Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalom. Welcome to my channel, welcome to Matalom, August 24, 2021. Magtinabang ayuda kanunay aron makabot na to ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Magtinabang ayuda guys aron daghantang mahimo nga programa alang sa kalambuan o alang sa kayuhan sa tanan. Okay guys, maning atong buhaton. Okay. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Okay. Itong batong guys, magsigil kita. Okay, happy Tuesday to all Matalom. Magtinabangan ito kananay alang sa kalambuan sa atong lungsod.